Good morning guys! Bitaw madyong buntag nito tanalipay ko kay ning uwan karon. Nakurat lang mo kay na kay markasag man jud bara pag haguros. Sus paglili pa sa bintana kasag man tay kajug uwan. Nalipay ko kay abi ba jud kong nanay El Nino. Kay gam nga tanom tanawan. Guwapa na. Nabubukan ning taon pud sila. Nalipay ko. Untugi kay daghan ng pijangaw dari nanagan. Garbing bahu adjag kadto pijangaw. Na di nag-spray humay dito sa unahan. Ang daghan na baglanggam guys awa. Baog makita nin Diyos kamera sa pamang isuroy dito sa bus. Kaya daghan ka langgam naglipat-lipat to ha. Hindi mo makita na itong iso. Naman ko nag-spray. Aha, sa pa. What's up mo diha? Na, daghan ng langgam naglipat-lipat. Kita mo? Blurred na kaya hanan ng gizoom ug maadyo. Naka natin na. Lami dari guys kay ma-feel bitaw jud nimo ag bukid. Daghan ng langgam na. Nagkagubot. Nagana. To ato nag-spray to sa ilang humay kay naani na magdaris do. Lag mga langga, mga tabon man siguro na baon sa nalanggaman nagtudjak man daghan. Dako ra baguban. Kani ba guys, kani mga tambak dari guys. Maglo ko kay basig nay has na nagtago. Nang ipaku ang undoy ipa hangwat hani ba? Saan ba na magumorg buho na napunuan sa Jamilina. Magkamulo lagi ko daring guna, bubos ang tanang mahaglag kung dami mo gawas, magsikog lik-lik. Kaya nga na ba siya taguanas mga kubra? May kahoy dagko, basig na na ba nagpalugpit? Uy, tabangan ni Paladyo. Basta lagi guys na ako dana guys, mag-overthink ka jud ko. Na ako'y pakita ninyo guys dari sila. Ag si Dalton ba, naluoy ko kay gisipon. Gahapon nagsugod sa hapon. Sipon pug ko, ning duha. Si Jay na una, unong pugko. Na guys, kanibang buwak ka. Kana na, lami. Mo na ganahang Dalton. Naaman ni daghan sa ilalula sa kuwang ng loybag, ginikanan. Naani daghan nilang tanam sa ilang kuan sidewalk, lami lagi tan-awon kay di kahut dag buwak. Mo ni likod sa among gipayan na isaging dako. Kani mga saging, nanay mga bunga. Ito Dapat na muso na Namigil ang mga saging diri ja. Nay kawadan na haglo kay puyanan ba na nagbanakon. Nandi jud ko musuot diha dapit kay intag na niya banakon. Uli nagamang tatay. Di ay. Tundan mo ni ijang gasa. Unsa man ni karni ha? Unsa man ni kanang baboy? Baboy. May karni Asa man ni hotdog? Okay. Saning ko anong guys, ato saning hinluan. Nag-ihaw siguro nabuwang undoy baboy kay mama na ilahang negosyo. Nag-ihaw sila baboy, hindi kuan kanang pautang, depende nimo gyud mo bangkasan. So pautang na naitubo mga 20 or 30. Yan na may mga negosyo dari sa bukid-bukid. So, hasa nang luan daan ng karni. Ay, may butang street. Kaya mo lang dugo pa. Bago pa dyan inihaw, guys. Nailay man yung pagong inihaw kay harap kapuan. Dugo pa ba? Ang hugasan daan, dyan ay isod sa freezer. Lang na, sa freezer, pwede na lutuon, bahalag nag-ice pa. Arong pwede nalapuan. Ayo! Dalton, palit akong shampoo, be! Tagpila man ang buok! Nisapot man si guys, gigisipon, ha? Tagpila man ang buok imong shampoo, baligya! Pila? Tagpila mo! Kiss na na, be! Kiss na na, be! Kiss na na, dali. Di mo kiss, kay was mood. Ay, mo kiss, dahil gihapon! Kiss na na, be! Hi guys! Hi guys! Namalig akong shampoo kasi ang gilingaw-lingaw. Okay, grabe dyan nidang langita. Mga dito gahapos buntag nga. Iba na yun ko nga grabe dyan na struggle dyan ko nidya. Kaya padung mo resip unon gibingitan siguro. Naangtod karon gialingit. Pero mangising-ising gyapon sa pero gamay bikil, suko. Dalton! Luoy laman. Kasi ay! Hi mga tita, dance ko no ko. Laka, dance.
guys. Yak dan papaupuan. Pitsay. O kani apil ni? Dito ka na. With lady papaya. Matos ko pa kayo naka-harvest ng pitsay. Sakto dito si mo sinabaw. Nakuha na ka? Harvest pa pa. Wow, thank you. Mamahaw ta guys, dahil sidan ukoy. Nakalimot ko pamahaw. Alas 10 naman di ay. Jadi apay kanang adobo nga batong. Mao na giingon nga it's better late than never. Hi guys, nakalaag mi. Ang kanang dukuan. Inimugan. Sa gasangin. Nakapahan mag-inimugan. Ya, damis kabunturan. Kaya pa nastiri. Ya. Dadal to ito ah. Ba't tumugod may Ricardo? Palit-pig ka ng pansitin. Birthday dalton. Ya, hapit lang po bilari. Ngay, kasi kaso wag nga. Di jamian ka jang? Ano ba no? Menumbag. Gapura ba? Mga anak ni? Numbag na o numbag. Arong maluwag lagi ko sa mo. Yung mga mga apo. Kani, kato. Duha. Kang aning to pagmangkon. Agkatong tas dudanan. Ha. Kare. Aw ilang barkada. Ah, ko yung mga apo. Ilang barkada na. Lugoy-lugoy na sila taga-kantigop na. Oo, arang lamiya dari. Uy, nalipay ko kay nakalago, nakatanda po ko sa hang mga old friend. Arang view ka. Wala, di ko magawas karang inita pa naman guys. Oh, wala yung nalab dyan. Landung. Nagplano mi guys nga makapalit gomay nga parcel ara dapat. Nga juta. Kay arong nga ni atong view. Arang nisa oy. Kani? Wala lagi sila. Kung saan kabatungan? Hala. Sa kabatungan. Murapag karang daklo. Ako kanin mo gi. Mo gi. Daton, sa may mo to, kay mamirada na ng kamay mo. Kabayan ako to ni. Charge. Sa pa ko mang. Labong na anak pa. Kana wala na. Wala na hakap Di na sa. nandana kay kurbitan lagi na ninja. Hasol na. Papangot ko na sa gira. Kanang pang nang Taiwan. Juan, motro ko kubayog ma. Ano ra? Dala na kay ugma mangumpra pa mga pagbalik. Ako yan ni. Ma. Oh. Dahil mang bibi nga gisapot man taon nga mang bibi. Kaya tug ni ja. Uy, sorry be. Dara bless you be. Hi. Oh. Gisapot ag bata kaya tug ni ja guys 30 minutes ra. Nakapalit na mi og pang design sa iyang birthday. Ay nakatugon luwi lamon. Ano man isipon? Sipon ka? So kinapag ang mga kasilinganan. Hanggang gipalit guys, na may rani kay kuwang-kuwang man dagto matutunos undoy sa ubay ugma. Napalit ako kanang happy birthday nga sign nang hitang tanos wall. Tang tangan na nang mga kuan di nang mga design da na. Balon pud gamay. Wa man may nang invite. Kaya di man may mag-party kay out of budget. Ja. Napalit ko ipit kay grabing kuan na. Alimutan. Ang gamitin din. Hindi na nag-ipit. Hala, mahal naman eh. 50? 50 na dahil niya. Plastic. Pag-G's naman nga ni sa una. Ulit-ulit. 50. Nga na ba? Eh, grabing kuha na itong buhok. Karang kalimutan. Diyan ka rin ang higot sa batong. Diyan yung palit rami o ka na nga. Paper. Wala ito papel ra nga. Ay nga na. 50 ni ka buhok. Kaya mo lang ipanghatas ng mga bata ng estudyante. Kaya po mo guys, grabing kakuan ka din mga bata dari. Aluudun sila. Kung ang ginawa na ni Undoy nga, imbes na magkuan may kananay, magpa-party may nga na, amo na may panghatag sa mga bata. Ang daghan ng mga bata dari, di ba mga min? Kung gani, min na nagmahalagi natin. Makalingaw, daghan na mga estudyante kay ag-amo mo kung gipayan dari, agianan padung sa kananay elementary school dari sa mga baryo. Sa mga gipayan, daghan ka sa mga bata.
Manghuway lagi mo kamot kay mga mintanan. Damo to nagkasinabot mis undoy nga kanang amo na lamang inganaon. Diya din naman yung invite kay kuan pud meron kana nay apike pud mi sa budget. So nga na nalaman diya para wa pud mi kadyoy hago bag mag-asikaso pag mga daghang bisita. So amo na lang may panghatag sa mga manglabay dari. Dadi pud kadyoy yung daghan. Basta tanawon lang manigon sa amo ang ma-produce nga pagkaon basta kay among isudad to murag pack lunch kunuhay na may pang-distribute na laman. Diya, si Dalton, ang orderan og cake nga 2 layer. Kaya para nato sa cake, diya, picture-picturan. Na mo to nagpalit ko happy birthday nga kuan banner dari papilit. Diya, basig ay ni Katrina sa gabi na to taod. Diya, what else? Maura to. Salamat tay kaadyo sa kanang nihatag ni Dalton para cake kay ba nakagid sa ka. Salamat kaadyo. Anang Ginoo na magbal sa imuhang kamaadyo. Salamat sa paghigugma nimo ni Dalton ug namo. Thank you wajud kay paglubad. Way paglubad imong gugma. Salamat kaadyo. Ara to kapoy ko guys kay ari inita kaadyo. 3 hours mi dito naglaro-laro dito sa gipakita bitaw na jud ganina nga. Mura bitaw og kanang bukid. Nagplano lagi may nga mo palit mi og juta dadto puhon. Kay para lami ba kanang nay farm pud gamay ba mao tong nang suroy mi diya balik pa mi ugma kay nami tan-aw na tulain nga lugar. So bawal lang magkani og uan musadyo ba mi ugma puhon or ni naghapon pero lamig musadyo para makakuan pud mi sunrise. So tanang mag-alarm naman ko kay si Dalton usahay sadyo man na as 4 kadlawon pero na po isahay abdan na sa alas 6. So og musadyo Dalton kamataan diya as 4, lakaw na medadyon, magbaon ramig milk. Okay karon kay nanguli na mag-amo ang mga kauban dari sa bay. Di na may nagtrabaho gud dari tanawa. Gilabatan na sa tag-ija agamo ang gituyan. So medyo okay na kaadyo pero wa pa nahungan. Awa. Oh na nilabat padong natutumoy. Nagdako dari sa straw kay agang batong tanawan ni juara ng tag-asa. So ha na ning huktan. Buhaton ng huktan ni jarang ipakuan dari niya. Madyo kailan na kita uran, di na ko magkuhan og lagi-uliw. Dana na dari di. Nana, wa mo kadungog. Ano naman imong nang ito man ah. Hoy, tanang ilong mo man namusbos sa abuhan. So guys, kay hapon naman mag-verse na ta, tayo medyo ang Bible. Nadaan na dyan ni siya. Pero mo ang gihimo nga kanang kung magkananay wali, mo ang gihimong murag karasan na ug naay mga importante nga verse. Jagang i-share ninyo karon guys is Deuteronomy 8:18. Ug sa Bisaya pa Deuteronomio 8:18. So na may Bible di apo dir ninyo i-open ja atong basahan. Ari laman ta sa Bisaya para dali ra sabtan sa tanan. So Deuteronomio 8:8 verse 18. Apan hinumdumi si Jehovah nga imong Dios kay siya mooy naghatag kanimo sa gahom sa pagbaton sa mga bahandi aron malig-on niya ang iyang tugon nga gipanumpa niya sa imong mga amahan ingon niining adlaw. So maora to. So ang Ginoo ra jud mo maghatag nato og kadatuan. O gusto ta madato kinahanglan nakaila ta sa atong Ginoo, nangalagad ta sa Ginoo, sa tinagad nga Ginoo. Moy atong gipalagaran para tagaan ta ni daghang panalangin kay bisag unsa na tag paningkamot og di panalanginan sa Ginoo. Di gihapon ta madato. So kabantay mo na time nga grabe ka sa atong paningkamot, ngani pero di gihapon nato ma-achieve. So Ginoo ra jud nasayod sa tanan. Pero ag nasuwat dari o gusto daw ka nga kanang matagaan ka makabaton kag mga bahandi. Hinumdumi si Jehovah nga siya mao ang imong Dios. So hinumduman nato si Jesus Christ nga siya may atong Ginoo. Kay siya may naghatag nato og gahom para kanang madato ta. So mara to guys, og daghang salamat sa pagtanaw sa ato ang vlog. Og anta tuloy-tuloy na ning hangkakugi nga magbasa og sa verse before ta mag-end kay murag kinahanglan po ni nahu nga ma-refresh ang hunahuna kay makagahapon bitaw pagbasa na datong kanang love your enemy nga verse sa kuan katong Romans 8:19-20-21
Dito nakakuan ko nga. Daghan jud kaadyo yung mga nangaway na sa comment. Adya, nakaya na si nga i-ignore. So, mao nga, gracias Diyos jud nga nakatabang jud inahang magbasa. Murag nahilot-hilot gamay agaha ang batasan. So, maro to guys. Bye-bye!